mga kaidol, naka-asinso na gid may mga kaidol. Nakatilaw na gid taon may karne mga kaidol, ba o karning baboy mga kaidol. Among isugba diri mga kaidol kay na may karon og balyangaw. Oh, na may balyangaw ni mga kaidol. Napo nang duha ka hanggaw diha oh. Relaxing ko silang duha oh. Hulat sa maluto mga kaidol. Oh, gahulat ko na siya, hulat og maluto dol. Oh, mo na mga kaidol oh, amat po na mga kaidol no. Mura na sila ka-order ako ba? Sinugbang baboy mga kaidol. Mura na sila ka-order. Makatilaw na gid meron og sinugbang baboy ani mga kaidol kay sige lang mig tuloy og dili tuloy buwad. Karon sinugba na pod napod tay tinula diri mga kaidol oh da. Oh, tinula ba mga kaidol oh. Grabe ka init pa na mga kaidol ba tinula. Oh, nawa mga kaidol ha. O plus kini sinugba. Kalian ang order ya, kaya pa order mo dia oy. Oh, unsa boss, unsa boss? Kalian ang order mo dia. Gutom na kayo, gutom na kayo may. Nako, gigutom na day among bossing Jimar apaw. Kalian mugaya pod. Amo na mga kaidol ha, ato na nang gibali mga kaidol. Sinugbang baboy mga kaidol ha. Bisan kanira mga kaidol, at least makatilaw tag karne ba. Kani ding babuya mga kaidol. Bisaya din mga kaidol, gikan is lasang. Gikan is lasang mga kaidol. Kaning kuana, kaning singan ani, kaning babuya. Lasang ni gikan ba mga kaidol, baboy ihas ni. Baboy ihas ni mga kaidol. Amo ni gatira da mga kaidol si idol Jerome. Jerome Imo. Baboy lasang ni mga kaidol ha. Lami kay mga kaidol, humot kay mga kaidol. Pastilang lami agid mga kaidol. Mga itong ituyok diri mga kaidol. Pastilan gyud humuta gid kay mga kaidol oh. Muga oros-oros gid ang katambok no, tambok gid gid baboy lasang. Kani yung baboy lasang ug makuan no ug kanang masugba oros-oros kayo. Wa ka Dira tinula don. tinula. Kapis ka gamay mata. Murag liwat dol. Murag mata atong nas terminal. Grabe mata to dol. Murag dako na ginang mata ha ba. Okay mga idol ha. God bless nyo tanan mga idol. Amping always. Babus.